sa inyo pag-contact, and then what were the demands? Gidawat sa National Bureau of Investigation Cebu ang reklamo nga gipadangat sa mga nabiktima sa wedding coordinator nga gikataho nga ng scam sa di mo menos 50 niya nga mga kliyente dinhi sa Sugbo. Midangop ning Biyernes sa buntag Hunyo 7 ang mga kliyente og suppliers sa buhatan sa NBI aron formal nga moduso sa ilahang reklamo. Matod ni NBI 7 Assistant Regional Director Attorney Dominador 𝗏𝗡 nga ilao sa ipaubos sa evaluation ang maong mga reklamo ug mipasalig nga mosugod sa ilang imbestigasyon kung makita nga ubos kini sa ilang jurisdiksyon. Regarding this case, this morning, complainants came into the office to file a complaint regarding the alleged scam for wedding planner. So the NBI will act on the complaint. We will evaluate kung unsa ilang mga allegations. If this would come to our jurisdiction, we will investigate. Giawhag ni 𝗏𝗡 ang mga nabiktima nga maghiusa sa ilang pagpadangat og reklamo ug mosumiter sa tanang lig-on nga ebidensya batok sa organizer. Dugang ni 𝗏𝗡 nga dunay mga kaso sa wedding planning fraud kaniadto apan karon pa siya kasugat og insidente nga daghan kaayog na biktima ang usa ka wedding organizer. We would like the complainants to file a formal complaint. Okay. Para ma-evaluate nato ang unsay allegations nila sa ilang complaint. Or though previous we have also complaints like this, but this is the first time nga daghang kayo ang complainants murag according to initial 50 couples ang involved. Gibutyag ni 𝗏𝗡 nga posibleng kalapasan sa Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 ang gihimo sa coordinator human na mahayag ang mga biktima nga sa social media nila na ila-ila ang coordinator o sa social media sub gibuhat ang mga transaksyon. Ang una namong initial nakita namo this is a cyber scam, so it would come into sa RA 10175. Which is unsa ganina siya? It's the Cybercrime Prevention Act of 2012. So there's a provision there which is cyber fraud. Cyber fraud. Nabalaka man, desidido ang mga biktima nga mohimo og legal nga action aron masiguro nga dili na makapangilad og lain ang maong wedding coordinator. To be honest, it's tedious, and I'm already I'm already anxious in the face that I am nga. Even if it's not that big ang amount, I wasn't willing to go through all the hassle. Kay I'm pregnant, plus that's why you'll be getting a service from an organizer kay para mahanay tanan. But now I feel like hopeless na bitaw siya nga click case because this is not the first time, and it's not the money na kanang money lang bayran mi maokay dayon. It's not the first time as well nga iyahan gibuhat daghan siya victims before nga suppliers, stylists, makeup artists, dili lang clients niya. Gawa sa mga kliyente nga nailad ni ining wedding coordinator, apil sab nga mipasaka og complaint ang usa ka catering services supplier nga hangtod karon wala gihapon gibayaran sa wedding coordinator sa outstanding balance niya nga 26,000 pesos sa mga events nga niadto pang December 2023. So pag-abot atong December 16, nakakita jud ko sa duha ka event. Mga bag-o pagtela tanan nakagasto jud ko. Dayon paghapon na nagkabulilyaso na kay nanay nagkuan sa GC at di sila mobayad sa fully paid kay kuno gamay ra kuno nakaon sa sudan inko unsa day nahitabo. Wala daw ma-manage sa waiters. So di wala man kay kauban sa nato kay ako ra mga tao. So kato mo ay naay balance nga 26,000 nga hanto wala na nabayari karon. Kini si Elaiza Penaranda alang sa My TV Cebu.